Hello, we're live, mga kaibigan. Oh, we're live. Yes, hello, mga kaibigan. I don't have a monitor on my earbuds. Why not? Is that normal? Well, Wala lagi. we're not playing anything yet. You hear that? Yeah. Okay. Oh, I thought pareha last week na kanang murag na ako'y monitor Madungga sa. ng monitor sa tingog. Yeah. Do you like that? Sure. I'm gonna So put it that we back. know if our mic is low bat. Oh, here you go. Okay. Here you go, mga kaibigan. And Yes, hello, mga kaibigan. Welcome to another episode sa Dili Ni Advice. change the world. And if I could change. So, uluhan sa mga nagdilaab nga balita. Walay pa toothbrush, walay pa ay anya na. Nasakpan, nakiglabing-labing sa kabit sa Coldplay affair, exposed to the world in the most epic way possible. Ano siya? Aha. Share now. Let me switch. Wait. Yes, hello, mga kaibigan. I'm be the sunlight in the universe, yeah. Still me something, never. Somebody help me change the world. If I could. Oh, if I change the world. If I could change. Nah. Okay. At followers. Okay. Oh. So now we're gonna start. Let's go. Whoa, my forehead, my forehead. This is too much, bro. No, it ain't. Let's be emo today. Look, be loud and proud. I am, but it's too much. No. It's too much. A little bit too much. No. No. Katara. Ciao. Sige na, Kring. Let's go. Why isn't it playing? I don't know, play na. Okay, go. You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited. It's new, guys. It's new. You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's their full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello. Yes, hello everybody. Welcome to Dili Ni Advice. Unsay masulti ninyo sa bag-o natong taglines? Usay masulti niyo sa among bag ang introduction. Okay ra. Di mo malain. At least atay disclaimer daan from the beginning. We said we don't do none. We don't do nothing. Oh. Episode 81 na ba yata? Yay, palakpaki og dako. Dako nga palakpak, di ba? Na. Are you proud? I am very proud. Episode 81. You know about, let's say, about 90% of podcasters quit before they reach episode 50 episodes. Kisa ka nag-ingon? Kisa ka kakuhaan na? Nakuha lang ako nagapaminaw ko podcast. Siyempre, kabalo naman ka sa kong trabaho. Tig paminaw og podcast. Okay, trabaho dyan ako siya, guys. Na ako'y trabaho nga, paminahon dapat nako ang podcast ako nga mo. Morag na-mention lang na niya, morag majority of the podcasters who start
eventually quit before they reach the 50th episode or something. So because I understand very very kanang big deal jud kayo na siya ano. Wala man gud kay kwarta ani. There's no money in podcasting unless if you're bad friends, Bobby and Andrew, ana ba, or si Theo, or isa pa ba ng mga big podcasters. Or kanang, nanagod kay big name daan, Kring. Aha. Kanang, let's say, ikaw si Neo, dili na kayo, pag mag-release kag album, dili na kayo mo sell. So you start a podcast, you would have a fan base right away. You would have listeners right away, Nana kay right? followers daan. Right? But from two women, two nobodies from Davao City pa jud. Our niche is very niching. Our niche is niching because first of all, dili English among medium. Dili pud Tagalog among medium. Bisaya pa jud na very rare. I know there are some podcasts na nagatry padayon kay Bisaya ilang podcast gusto nila magpadayon pero inconsistent na ba kay wala man jud walay mas dagan pa kag makwarta siguro or mas dali pa nimo mag-grow imong audience kung naga-vlog ka, right? Or kanang what else, karag mga influencer sa Facebook, sa TikTok nga na ba. But kaning podcast na to, like I said, we are already a niche and we're there deep in the web. We're in the dark web. Why it gotta be dark? Anong dili light web? Uy, nag-comment si Nathaniel Blanco Unsa di ay? sa ato ang bagong intro. Davao konyo unta ang intro aw ha. Bitaw no, sa testingan na itong Davao Konyo na intro. Ay na, maglahi na punta. Gagin. Ay, sa season, ano naman nga season? This should be season every year na lang ang new season. Kay mura Game of Thrones, every year new season. O sige, mo niya ang season 2. Pero dapat February ka nagsugod sa imong season 2. Oh, humana na din ang season 2. Ay ka na, humana na ang pilot sa season 2. Yes. Premiere. Yes. Unya gusto na to ipadayon og storya ato ang dili magpadayon ta kay kailangan na to i-thank you atong sponsors. Salamat sa pagpadayon nga pag-donate. Donors Nag-donate na po. Salamat sa ato mga monthly donors. Mo yung paunta kong donators. Salamat sa atong monthly donors nga sila. Ikaw pagsulti. Ako di ay si Ter, si Yayu, si Carmen, si Steven, o si Sonia. Yay! Thank you so much, guys. Thank you. Og. Salamat po sa to mga listeners pod. Kay kung sige nagbalik-balik Kung walay maminaw, walay mag-donate. May magpasalamat man kita, bahala na. Pero salamat sa to mga listeners kay kung mubalik na pug ko. Sige na, mora to. Salamat listeners niya pag-share mo sa kay para managhan mo nga listeners. Managhan na to ang mga tao. Please share and consider following Dili Ni Advice sa Spotify, YouTube, or Facebook. Bahala ko ganang dili nila i-share sa ilang feed, sa ilang wall, sa Facebook, Instagram, or TikTok. Balag dili nila i-share dito pero i-DM nila sa ilang kailang nga Bisaya. Ay, no. Pwede po. I think you, i-share ni mo nun niya, imo ang ingnon ka. I think this would be your guilty pleasure like mine. Ay, okay. Kay guilty pleasure, di ay ta. Di, ambot lang. Wala ko kabalong. But nakoy confession before ta sugod sa tong Nagdilaab. Unsa man? Recently kanang murag na-expose ko sa ambot nga nung moagi siya sa akong feed pero na-expose ko sa SB19. Oh, SB19. I have heard of them. Oo. Eh syempre expose po ta sa Bini, 'di ba? Ay, oo. Oo, expose po ta sa Bini. I've seen their videos. I've seen SB19's videos. I would like to declare now na guilty pleasure din akong SB19. Ay, di ay ba? Oo. Unsa di ay na ilang music? P-pop sila apparently. Oo. Pero Kring, in terms of
you would know what I mean if I show you later on after the recording. Kanang I already know. Karon palandaan. kay lain bi ako, hinawayon bi ako. Oh. Kabalo na kasako hinawayon Oo. kay ko taas kog standard labi na sa musicians gani. Oo. Oo. Labi na pag mag-live. Di dagan kayo how the artist sa recording. Syempre ma-edit man gud na. Oh, Diba? daghan kay nag-takes. Daghan kay takes din ay mga sound engineer, ma-auto-tune pa ang mga yabag, etc. Mo na daghan ko gina-admire na artist sa album pero pag live na sila. Pero ang SB19 how good sila kring? Ay, di ba? Oh, how Magtano good kag sila? live nila. Di mo agi siya sa akong feed then ma-stop jug ko. Oh. Ma-catch akong attention ba? Ay, di ay ba? Oo, how jud sila. Pero dili ko gusto manaway sa Bini pero unta no before sila kay daghan man ko silang issues recently ba? Oh, daghan silang issues bitaw ng gawas. Oo. Before unta sila di ba kadungog atong issue na po nila nga Bini's trying Filipino snacks? Oo. Nakita ko ana. So ang issue ko no, wala ko nagtanaw sa video sa mga lang post lang sa Reddit. So ang issue ko no is they were acting like it was their first time eating those snacks. Gani, what is that for? Publicity stunt or something? Kay kuan kaayo pretentious kaayo niya kanang sa before unta nila ang pagka-market sa Bini ba, I know this is not Bini's fault. Dili man na nila control unsaon sila pag-market no. Ang in charge is their label, their managers, their producers, their whatever. Ang pagka-market sila ba is not very let me just say murag mas push pa ang marketing nila bahalag bad publicity instead of just honing their skills. Kaya ang SB19 murag ana babaliktad, wala kayo sila marketing kring. Oh, murag wala bitaw. Wala kasi marketing pero grabe kayo ang ilahang dedication sa ilahang craft. Ilang practice, ilang kuan kay makita jud nimo sa live kring. Kayo sila. Kuan sila. Skilled good sila. Ilang gihone nilang skills. Yes, and kabalog yun mo kanta. Kabalo po mo kanta. Yes. High So na pitch ako pa yung dyan. recent na nakita na post sa Bini. Recent lang ni. Oo. Kay ang post kay Downfall of Bini. Tapos nag-screenshot siya sa bago kuno nga music video sa Bini. Dili dungan ng ilahang stepping. Mao gani na no. So pagkuha sa screenshot, lahi-lahi ilang mga posing tanan. Perfect screenshot kumbaga. Oo, di kana lahi-lahi silang posing gubot ang ilahang mga dagway nga unta synchronous man dapat na. Mo gani ang ako muna akong pasabot like unta pod na before sila gi push to the global market. Kay global naman sila. Oh, global na sila. Global na ang ilahang market. Unta before sila gi push, how sa sila? Murag Blackpink ba? Oh. Na global ang Blackpink kay nakita man gyud how gyud kayo How ang gyud Blackpink. sila, oo. How gyud kayong Blackpink. Magkasabay gyud. Sabay-sabay gyud ang stepping guys. Basic man gyud kay na no. Oh. Pero Wala man ko kita og Blackpink pero sabay ba? Oh. sabay, sabay. Sige, Kaya sige, di sige. nakakita jud ko daghan kayong video sa Blackpink kay isa sa kong anak na-addict pud ana sa una. Sige i-play sa TV. Oo. So I can't avoid it. 'Di ba? Makita man jud nako sa TV. Anyway, kana lagi back to the guilty pleasure thing. Basta yung ana ilang na feel sa Dili Ni Advice. Ay, okay. So back to the guilty pleasure thing, kay murag naa man ko'y bag-ong K-pop karon na nadunggan. Oo. Kay nagadula gani kog PUBG no. Mm. Unya naman sila in collaboration with a K-pop group called aespa. Espa. Ay ganahan si Ibam ana. Namino ko aespa. Oh. Pinasekret. Ah. Nagsakay ko sa jeep. Seryoso kay nang wala lang sila kabalo nga aespa akong gipaminaw. And then the whiplash. Ana sayo-sayo akong gipaminaw, seryoso kay kog nang. So dapat ingon ana pod pag-abot sa Dili Ni Advice, seryoso kay mong nang no. Pero katawanan na kayo among topic, ambot kung nakatawa mo. Kanuoy po na oy. Luya po oy. Oh, pero mo na akong pasabot ba like ngano naabot ta sa SB19 ug Bini? Guilty pleasure. Guilty pleasure. Dili Ni oo. Advice. It doesn't look like I like K-pop o P-pop or especially P-pop kay medyo kuan ba ya kayo critical kayo murag critics kayo ang mga Ako snob ko. gani snob ka pero ako dili man kayo ko snob maminaw gani kog Pinoy bands o PM bands maminaw man ko ana pero critic Minaw ko, rapod kaayo ko pero karon no ganahan kog SB19 ma-appreciate jud nako ilang craft how jud okay. sila kring Alright, let's give them a clap. Yay. One clap. Okay. Oh.
Anyway, balik na ta sa tong topic. Mag-uluhan ta. Isa ra kabuk among headline, guys. Isa ra among uluhan kay taas-taas di siya nga topic. Og dili mi gusto magsobraan na kay para sa kuha dili pud maayo nga taas kaayo among episode. Para sa kuha lang. Ay gusto, mag-declare na ta karon o mag-uluhan sa ta bago ta magsiwil na pod sa mga declaration. May I help you? Sige, mag-declare ka. Go. So mag-declare daw kuno mi nga pa-move-an na namo among mga episode kay para nay maminaw kay kung taas kaayo basin daw walay maminaw. Basin ay ambot lang wala gi actually nag-send og feedback sa tuwa nga taas kaayo atong episode. Ang nag-ingon lang, ang nag-ingon kay si Nathaniel Blanc. Ay, si Nathaniel Blanc. Oo, okay. pasangin lang na to siya. Ano siya, taas ra kayo inyong episode. Ay, sige ka po siya paminaw siyang asawa. Ay, ikaw po siya paminaw. Muna, anak ko nga, sige, pamabaan na lang na mo. Sorry, ha? siya ang audience impact. Oo, siya di among audience. Siya dito among 2,000 monthly listeners sa Spotify. Ay, siya ra di. Siya ra di. Ito, siya di. Uy, ayaw po i-dismiss ang atong mga listeners. Daghan bitag naminaw. Ay, oo, sige. Salamat kayo, listeners. Okay, sa uluhan sa mga Nagdilaab nga mga balita. Mga taksil nasakpan na nangabit sa Coldplay concert. Og kanaog man sa Dili Ni Advice. Isa ra gani atong uluhan nag-ug pa juga. Okay, sige, isa ra di ay. Okay. So, unsa day nahitabo? Basig na ay wala na initiate about sa Coldplay concert. What happened? What happened there? You have to initiate. Viral man gid to no. O viral pero diriti kilid ka. dalang. Look at her, a walk-in highlighter. Stabilo boss highlighter. Sige, go. O, unsa din nahitabuan ng concert sa Coldplay, dili ikuan sa nato for the uninitiated. So nag-viral kini ang clip sa usa ka Coldplay concert kay naa sila'y jumbotron nga ginatawag. It's a big screen kung asa i-focus siguro ang vocalist or whoever. It's normal. Oh, it's normal. Usually ang recent concert sa mga big artists na ay jumbotron. Naagyo na yung mga ingunan. Murag big LED billboards. Oh. Kaya i-highlight sa director kung kinsa ilang gusto i-highlight. Ang vokalista ba diha ron, ang drummer, ang gitarista. Ang audience ba diha? Oh. Ang audience i-highlight nila kung kana intermission number ba in between sets siguro o unsa ba. I never been to a concert but I think that's what happens. Kana in between sets, in between songs, i-focus nila ang mag-focus sila ang mga couples or maybe any audience. So in this case, couples ang gi-focus sa Coldplay. Or maybe dili couples kay in that video, ang person before the couple na reveal kay isa lang man katao. So maybe random couples lang or random people. So in this clip, naa sila gi-focus sa jumbotron. Usa ka couple nga nag-hug. While watching the concert. Nag-hug sila. Nasa atubangan ang babae. Ang lalaki naa sa likod sa babae. Gihag niya ang babae sa atubangan. Murag gi-support ang tutoy. Murag gi-support. Taas kaayo ang kamot ba no kay di ba kung mag-hug kay naman stiyan ang kamot. Taas kayo ang kamot, taas. Murag gi-bit-bit gani ang tutoy, guys. Nasa breasts. Nasa breasts. Naa dito ang kamot ni lalaki. Nga ang ngalan kay si Andy Byron. Unya ang giingon pa dyan ni Chris Martin, siya ang vokalista sa Coldplay. So naa siya komentary sa kung kinsa to ang gi-feature sa Jumbotron. Ano siya? Oh, look at these two. Katong nakita na ang nagakos ba? Unya kay ni react man. Sa pag-react. Ang babae, ming talikod, gitabunan ang iyang naong. Ni talikod agad, gitabunan pag niya iyang naong. Double. Unya ang lalaki, ning luhod. Ning squat. Ning pungko. Ni pungko. Basta kay para. Ni tago. Ang point diha, ni avoid sila sa camera. Ning tago siya. Silang duwa. Unya, tungod sa ilahang reaction. Sa ilang reaction. Ana si Chris Martin, what? Either these two are having an affair or they're really shy. So,
So, moto ang naitabo, guys. Mo Mo na ang sa video. Mo na ang clip nga nag-viral sa internet. The clip ends there. Pero gi-underestimate, ayaw jud, time and time again, we have proven the internet sleuths are very, very expert, very good, very skilled. In a matter of hours, naibalaan dayon. Minutes lang gani siguro to, ata kabalo. According to Copilot hours daw to. Ay, okay, After it was okay. posted sa Reddit and social media, after a few hours, naibalaan kung unsay pangalan sa duha ka individual. Ah, grabe. Mao ni sila. Si. Isulti na to ang pangalan dire. Oh, ngano, it's already out there. It's public. It's a public Nakitaan, kabalo ka information. unsay nakitaan. Ang ilahang LinkedIn profile. Ang ilang pangalan kay si Andy Byron og si unsa to pangalan tong isa? Oh my god, I forgot. Who are they? Who are they? Kalimot man ko eh. Kada lang. Asa naman to? Wala din ako gibutang dire. Christine Cabot. Sorry. Gibutang gid din ako. Pero wala siya naka-highlight. So, mo to nasaag akong eyes. Si Andy Byron ug si Christine Cabot. Mo tong mga na-feature sa Jumbotron. Mo tong nag-viral na clip. After a few hours, nabalaan dayon nga sila daytong duha. Nabalaan nga si Andy ay kanang usa ka CEO sa isa ka tech company called Astronomer. Then si Christine, nga kapangalan pa dyan ni Kringkay. Grabe, no? Kay ang iyang HR head niya or chief of HR. So sa ato pa, kauban sila sa work. Kaupan sila sa work. Puro sila mga head. Oo. Tapos, na ay after ato, mga after 1 day or 2 days, na ay nang kalat na apology ko, no? Statement. Ay apology letter or statement Ni from Andy. ni Andy. Sa lalaki. Oo. But I would like to clarify that kay dagan kayog nag-share. And apparently it's a fake statement. It's fake news, guys. Dili si Andy ang nagbuhat ato because Astronomer denied its existence. The company Astronomer. They released a statement. They are denying na gikan to kang Andy ang statement. So mo lang to, di ba na amang quote dito sa apology letter from the song na Fix You. Oo, naa. Hey, gi-post ba ito na mo sa TikTok? Ang reaction na mo sa statement ni Andy that we now know is fake. Huh? Fake daw to. O fake gani. Katong time na nagbasa mi sa TikTok, wala may nakabalo na fake to. Pero obviously, murag katawanan kayo siya na na statement kay na adjoy quote sa usa ka Coldplay song. Buang man to eh. Tapos, napoy daghang nagkalat nga statement from the wife ni Andy. Si Megan Byron. Nga kanang murag kuan siya ba empowering message, empowering statement for all the ladies out there na with the same experience. Murag ana ba? Pero apparently fake pod to. Ay, fake pod to. Oo, kay gago lagi na. Gi-investigate manggod sa ang source nako ani is Yahoo article. Nga gi-investigate nila the source of the said statement, the picture itself is from a page where it's not an official Megan Byron page. So dili. Paspasa lang po nakabuhat og Megan Byron page. Anyone can make a page, guys. Mo gani, no? And they can copy photos from the original page, upload it as their own. And then you would think, ay, ka Megan ni, pero not. It's not. Kay fake di ito. The original account from Megan at the time nga nagkalatong letter from the wife was disabled or deactivated. So wala jud siya account at the time. Ambot lang karon kung gi-reactivate na ba sa wife. Pero kana lagi kay fake di ito. So I just would like to clarify that for everyone. Kay basig ganahan na kayo sila, ay kalami, clap back.
Pak. Ana jud, lami oy. Let's go. Sachet. Kana, Ana ba? tell him, girl. Murag ana, grabe na kayo, empowering. Yes, let's go. We're here, support. We're here to support you. Murag ana. Pero dili di ay. Fake day tong letter, guys. Mm-hmm. It's too creative. It's too creative for It's a fake. hurtful moment. Bitaw no? Oh, nag-hurt bagud siya, I'm sure. Wife baya siya, tapos ingato yung message, murag creative ra kayo, murag ghostwriter ra kayo pagka kuan, murag nag-hire jud siya para i-release ang ingato ka creative nga letter. No, it's not. Pero fake jud to siya. Okay. It's from a Yahoo article. Just Google it and you'll find it. Hello sa takang Nichelle. Hello Nichelle. Dugay na daw na ilahang affair. Kaya kisa ka nakabalo. Daghan gahimo og mga statement from them. Puro mga AI di ay. AI di ay. Oh, dali ra kayo, guys. Paspas ra Ang kaayo. ako na lang kung kuan karon, ang ako na lang kung murag kasi tawag ani pang fact check karon kay si Kring Kring. Mao ba? Mo send ko siya lang man mo ingon di man na tinuod te. Lisod na kayo karon kay dagan na kayo nagakalat na mga fake photos, fake articles or dili fake articles, fake sa ba letters, statements, ana dili ka Oy, malay nimo basin po na ay fake articles. Di ka kabalo. Ay, una man dyan ang mga fake articles. Mm. Pero if it's coming from a legitimate website, like https://www.yahoo.com, ana dyan, lisod yun na i-fake. Kay legit O na yan, lang dapat ang source. dili opinion, dili editorial. Dili opinion piece, editorial piece. Dapat news. Oo, nga Kaya na. dapat na na siya sa news. Oo. Tapos, gusto lang na to i-discuss diri kay kanidi si Andy Byron, ang iyahang estimated net worth is $20 million to $70 million. Dako po range uy. He rich. Ay, 20 to 70 bitaw no. O dako og range. Unsa man Pero regardless, ang 20 million lang dito lang ta sa minimum. Dako og gihapon na, $20 million. He rich. Oo, he's a rich guy. 'Di ba? Usa ka CEO. Ang salary niya as astronomer CEO at the time is between $469 to $690,000 annually plus bonuses. Oh. Really rich. It's Rich. it's too much. Kumbaga. Mm. Tapos dapat siya equity stake sa astronomer. It could be worth 12 to nakuha pong difference. 12 to $65 million. What kind of range is that? Oo. So, guys, ngano kaha nga ing anak nakakadato niya na kay wife looks beautiful. Have you seen the picture? No? I've seen the picture. She looks pretty. Napoy Is gagmay that a mga real picture? Basin AI na pod na. tapos napad yung mga batang gagmay duha. You seem to have a perfect life. Oo. 'Di ba? Na kay asawa, na kay duha ka anak, regardless di na to makita ang picture. Sige, let's pretend wala ko kakita sa naong. Pero na kay pamilya, na kay asawa, na kay duha ka anak. Tas gwapo kay kag income, na kay sweldo, na kay equity, na kay net worth nga ingani, siguro apil na dito imong mga properties and ana ba? Lami kayo imong life. How can you betray your wife like that? How can you ruin this perfect life? How can you break this picture perfect setting that you have right now? Because they on top of the world na good sila. They feel invincible. They feel empowered. I can get anything I want. And can nobody stop me? Kanang wala jud bay satisfaction from the feeling of kuan na kanang I have it all. I should keep the peace. I should keep moving forward. I should keep my road straight. Di ba? Naay satisfaction from thinking that wala kay maagian nga mga challenges na kay tuan na ka, lami na kayo ang imong path ba? Nganong kailangan pa man nimo muliko ka. Unya dito ba lubak? Ngano ka? Nganong lubak? Ay, okay. Ang okay. lubak. Dili Okay. day lubak. Lubak day lubak. Abi na ko. Dili ba day lubak? I thought you were talking about the physical appearance of the kabit. No, that Like people are, ang mga people ba, they're talking about the physical appearance of the kabit. It's not the appearance. It's not the other girl. It's the man. It's the person who's betraying. No. I disagree. I think yes, we should blame the man, like I was doing now.
And we should blame the girl as well. Kato si Christine Cabot. Ay, wa man ko niingon na dili blame ang girl. Ang iyang appearance lang dili nato ko. I-blame po ng appearance. I-blame po ng appearance. Kaya niingon man gud sila na you lost everything for this. Mura ganig Ouch! Kadali lang. Ouch. Nako isulti bago ko makalimot. Unsa man? One thing that impressed me with this is kaedad ra po niya ang iyang ka-affair. Dili younger. Ay, oo. Murag, Lahi siya. it's a breath of fresh air. He's not like the other CEOs. No? Nag-comment si Nichelle dire. Oh, hello Nichelle na po. Ano siya, wala na siya laing magamitan siyang kwarta, maong nag-invest siya laing babaye. Ay, di ay ba? Muna akong gipasabot. Lami na kayo imong life. Oh. Lami na kayo. Straight imong dalan. Murag ka ng padulong kag corona dal. Straight nga dalan. Wa pa dyo'y lubak. Murag Coastal Road. Oh, murag ing ana. Lami na kayo. Murag buhangin It's diversion. windy. It smells like ocean. Ana, lami na kayo imong dalan. Lami na kayo. Nya mong liko pa dyan ka dito sa lubak. Gani, no? Oh, wala dyan contentment. Where is the contentment? It's greed. Diba? Oh. You can't settle on one hole. You need 2 holes. But some would say, you can't settle on 2 holes and you need 4 holes. Dugay kayo niya na gets. Nagloading sa... Dugay kayo niya na gets. Di ba, pari-parihan naman na tanan. Di ba? A PP is a PP. Naa ba na difference? And a poo-poo is a poo-poo. Dili, naay difference. Kaya ano ni siya, ako ang devil's advocate. Tama ba na ako ang pagkagamit sa term? Oo, yes. Kay mangita mang good o kanang, kay siguro na bored siya sa kinaboy or nag-away sila sa iyahang wife or iyahang wife kay maginailang rason permentino taken for granted na kasi ako ng wife ko, hindi niya na ako pinapansin at hindi niya na ako kino-compliment. Etong kabit ko kino-compliment niya ako lagi, uy ang gwapo-gwapo mo. Saba, uy, ing ana mang jud na kring. Kamo di ba? Nagsugod man jud ang tanan sa kanang nagsugod pa nga relationship. Niagi man jud tanan. The first year. Mo na ginawag lang na honeymoon phase. Yes, it's all about affirmations and appreciation. Oo, bitaw. Kay para makip nimo ang person sa imuha, dili mo magbulag. So you always say the right things. Ay, kay para makuha nimo siya og kana. Di siya muhawa. Dili siya muhawa kay bago pa man mong sugod. Oo, moingon jud kag ay appreciate na ko imong ginabuhat ba. Ginadalan ko nimong kape. Hala ka, uy. Oo. Pero pag dugay na mo, let's say 15 years, gilutuan ko, napagod manigamay, uy. Ing ana mana, maglahi, the first year, affirmations and confirmations and appreciations, Jonathan and dedications. May I help you? Ing ana na siya, you barely will be fighting kay it's your goal to keep each other ba? But if you reach to the point na kanang maglampas siguro mo, let's say 7 years, naman sila kasabihan nga 7-year itch. Mm-hmm. After, mga real talk na dyan mo every day. It's the real talk. Di ba? Nya mao na, ang ginaingon nila nga, mangita ang, kung kinsa man tong nag-affair, mangita og lain. Kay, nangita og honeymoon phase na pud pag-usab. Oo, kay dili na niya ma-enjoy ang the reality ba na mao din yung relationship, dili day perminti affirmations, dedications, confirmations, May and I help appreciations. O dili day ana perminti. So it's like a drug that you would find it again from other people. Kay diri naman ta sa reality, bills, children, babysitting, responsibilities. Mo na ang ginaingon nila no, falling in love is easy kay falling gani no. But staying in love is really hard daw. Kay mixed in naman ang mga struggles. The challenges. The challenges of adulthood, the challenges of reality. Kay ang inyong sa una, ang ginaisip lang ninyo kay each other. Wala mo ka na, don't care about nothing else. Tapos, pagdugay na mo, o niya, nagminyo na mo, niya, na mo yung anak niyo, ginaisip na kay mga anak, mga bayronon, mortgage. No more date nights. No more, mga ingana ba? Nya, syempre, kung isa sa inyo, wala joy
kakontentuhan. Di jud makontento. Pangitaon jud to nimong asa naman to mga ing ato na moments uy katong gina-appreciate ko permi, katong naga-date mi permi, katong lipay-lipay mi holding hands while walking sa park. Asa na to na moments? Pangitaon nimo sa lain. So bag-o na pud to na face, bag-o na pud to nga relationship. Syempre moagi jud mog ing anak nga face. Nabaday bag-o nga mag-uyab nga the mortgage, the kids, nabaday ing ana, wala man magsugod man jud mo sa love and compassion, respect, appreciation, confirmation. honeymoon. May I help you? Ana ba? Honeymoon stage. Gani, nga naman yun na. Pero dili nila ma-realize, mahuman ra na tanan. Muagi lang gyapon mo sa imong kabit o reality stage where all the challenges are kanang seeping in. Murag ana ba? Di ba? Maglagot ako. Nasuko na siya. Pugni. Nasuko na siya. Pugni ni na. Hold on. Masumbagan na ko ang cellphone niya nga bago. Hold on. Sige. Tapos sa natay ka na gamay nga discussion dire kay kato magong fake apology letter ni Andy nga nagkalat. Some people still think na real to, but I'm telling you now, it's a fake apology letter from Andy. Pero naman good na include man good dito na please my private moment was kanang murag exposed, murag inyo kong gi-expose sa world. What was supposed to be a private moment has been exposed to the world. Oh, nga na murag ana yung pagkaingon. So, here's a question for everybody. Was the concert a public or what is any concert a public or private moment? Public, uy. Syempre no bugo mo. Asa ba ko na? Nabaday private room ng concert. Di nabaday mag-expect pa de kag privacy in a public space. Pwede di ka manghihi sa public place. Sige daw. Private moment, yun na manghihi ka. Ang mga lalaki. Mag-ibig Pwede. You got me there. Pero, mag-expect pa din kag privacy in a public space. Like concerts. No. Di ba? Nga naman nga, i-expect ninyo nga private moment ning concert. Pero apparently, it's not a real apology letter, ha? It was a fake news. But it sparked a discussion, manggod. Is it a public or a private moment? It is public. Oy, kay naaman mo sa public space. I think everybody share this opinion in the world. Katulang nagpa-rage bait lang tong kuan to naghimo atong apology letter. Ay, oo. 'Di ba? Mm. Why do men cheat with I don't want to say this. Wala na to na-discuss na to. Why do men cheat kay katulagi ang ilahang asawa gikapoy sa mga trabahoon. But I would like to amend my question. Oh, okay. And I'm sorry for asking this. Don't be sorry. Why do men cheat with quotes less attractive partners? Alok kasi nagingon. Si co-pilot, anak ko, co-pilot, please list talking points for my podcast. I sent co-pilot what I want sa katong about ka Andy, about kang Kristen Cabot, about ka Megan Byron, mga ana. Tapos giapil niyo guys. Giapil ni co-pilot. Lain og batasan si co-pilot. Ano siya? Why men cheat with less attractive partners? Gibutangan niya quotes. So ayoko pasanginli si co-pilot ni ha. Si co-pilot ni. Uy, co-pilot. Ako man. Oo. So this sparked, I would still read it because this sparked another discussion for me. Hoy, before ta mo proceed sa imong this sparked another discussion, basa ang joke ni Nathaniel Blank. Unsa di ay? Nathaniel Blank, ano siya? Base nangita og pa-horizontal na bangag. Unsa na? Wala ko sabot. I-explain sa imong joke. Nag-care man mi, pero i-explain lang gamay. Ano si Nichelle? Si Nichelle sa man eh. Maayo lang di ay sa palami ay, pero og magkinaunsa ng kinabuhi adto na mo buhi ay mao. Oy, ala #bars. Gani. Mauna siya. Mao ni siya. Kasabi. Nichelle kasabi. Kasabi. Nichelle ingni sila.
Uy, kasagaran po, dili man sa ingon nga, malipod si co-pilot. Kay, di ba na-notice niya na why do men cheat with less attractive partners? Pero lahi ako ang observation, Jud. Nasa man? Why do less attractive men cheat? Ay, di ay ba? Kasagaran pa mga loyal, mga gwapo. Di ay ba? Oh, tanawa si Ian Veneracion. Ay, no. Oh, 'di ba? Ah. 'Di ba? Loyal siya. Ako lang ginahuna-huna ba while we're talking. I'm just thinking about our mom's ex and his mistress, kanhing mistress nga now wife. Kisang mom's ex ang atong papa? I didn't want to say atong papa. Oo. Ang iyahang kabit ba cause is a less attractive woman. Ay, dili na niya kabit karon. Pero bias siya, guys. Dili na siya kabit karon kay official wife naman siya. How did that happen? Less attractive jud siya sa amo ang mama. Oh, bias yung answer. Whatever. Okay, bias whatever. yung answer. Okay, back to whatever you bias were saying. yung answer. Uy, judger do si co-pilot. Ano sino siya? Ganino, judger ganino. Laing kay batasan. Laing batasan si co-pilot. Anyway, mag-side story ta. Nga naman. Akong mama o among papa, akong mama lang ba dyan gingon? Murag dili niya mama. Among mama. Among mama o among papa, guys, kasado na sila with all the marriage certificate and all that jazz. With church photos. With wedding dress. Na, Jud. I saw it. Okay? Kita ko na. Kita ko. How come nakasal among papa sa iyahang kanhing mistress? Now wife, gani. Nga, kasado man siya sa akong mama. How did that happen? Kani adto na mention na nimo unsay rason? Theory ko lang ni. Kaysa unang panahon siguro, in the early 90s siguro. 90s. Wala siguro nagapangayo og senumar. Oo. Wala siguro, dili siya requirement at all sa government, concerned government agencies. Ang sanggunian, wherever, ang PSA, dili na nila gina-require. This is why they got away with it. Pero, tama ba ko, guys? Tama ba ko? Please answer me. I-comment ra god. Tama ba ko nga null and void ang marriage sa iyahang ikaduhang wife? They're officially married. I saw their wedding photos sa church. I saw it. Ay, kagi-stalk niya sa Facebook. Dili, sa bata pa ko, kita ko picture crane. Na-IG picture. What? Oo, na-picture. I did not know that. Ano nga, baby pa man kaato. Saan mo pagkabalong? Pero kita ko picture na wedding photo with a dress. Ang among papa o ang iyang kanhing mistress, now wife. How did that happen? And please confirm to me. Tama ba ko to think na null and void ilahang marriage? I don't know natin. Tama ba ko? Pero 'di ba, mo na siya. Nag-side story lang ko kay interesting man gud siya na topic because one friend of mine approached me. Ay, kanang dili approach na in real life. Nag-message siya sa ako sa Messenger. Oh. Ano siya? Day, naakay kailang attorney for annulment. Nako, day, mag-anal na mo, day. Ay, dili man ako, day. Ikaw ang gipangutana. Siguro kay kuan, amot niya. Tanaw siya niya sa buwan kay at internet attorney. Tanaw niya sa imo, connected. Abasin. Oh. Networked. Networked. Oo. Dili, nangutana siya sa kuan ko nga, ay try na ko sa ako ang bana, si Nathaniel Blanc. Kaya kung bana nga si Nathaniel Blanc, na siya kailang attorney. Siya ang networked. Dili ako ang networked. Ang akong bana. Karon, kisa di ang mag-anal day. Ano siya ang iyaha dong mother-in-law kay naanay bagong partner. Unya, kaning ang mother-in-law niya, nakasal din ni sa una. Niya, gusto na kayo nila i-process ang papers para makagawas na og US. Pero dili pa ma-process because she is married. Okay? Ang mother-in-law. Karon, sige, gipangutanan na namo tong kaila. Niya, nangutana ang attorney mo, cooperate man kaha ang bana.
niya. Mo na lisod. Oo. So, ang gi-answer sa akong friend is, kasado naman ang iyahang bana sa una na gibiyaan siya. Kasado na pod. So, nangutana na po ko, how did that happen? It's similar case kang sa atong papa. Nga nakasal og usab, how did that happen? Assuming they're not Muslims. Kay Muslims can marry more than once. Kanang wala agi ko anong sino. Ay, kabalo ka kanang ay ambot lang bitaw sa mga process sa mga sinumar. Siguro wala na ginapangayo sa unang panahon. Mo gani, but nobody confirmed it to me. I just want anybody from the audience to confirm. Audience, tama ba nga wala nagapangayog sinumar kaniadto? Oo, kay early 90s. How did they get married sa una? How did that happen? How did they get away with it? Tama ba ko? Also, the mistress is less attractive than our gibalik mom. yun niya, guys. Gibalik yun niya. Kay gusto niya i-emphasize. Gusto niya i-reiterate. Gusto na ko i-emphasize nga atong mama gwapa. atong mama gwapa. Then ang gipuli, baki. Ay, sorry. Hoy! I did not say that. Dili, oy. Uy, gwapa mong mama nga no. Tanawa ko. Tanawa ko. Di ako, Jod. Tanawa ko. Ako, Jod. Ikaw, Jod. Oh, ako, Jod. Ako di ay dili ko ninyo. Pareha man siya nung sa mong papa, guys. Naman ko'y Jonah Blank features. Yeah, but I do have the 100% Jonah features. Diba? Why you gotta? Ay, nako. So, sa pa ba? Tama di ba? Nag-resign ko no. Ay, dili. Nangutana ka kung anong ginabuhat na sa mga less attractive. Nangutana lang ko. Pero Ay, dili ko nangutana gusto mo tubag. Kay mo, ignon pa lang, kani si Darling, no? Kanang magbuot na po ni siya o kanang kuan nga ang mga lalaki do mangitag less attractive women yan okay sa may nganong nakaingon ka na dili lagi ako nang ingon ana si co-pilot man. Pero ako observation noon, katupang mga pobre, kaayo, wa nagyugani ikapakaon sa ilang pamilya niya. Pangit pa jud, mo pa jud mga bit. Mo pa jud kay tanawa nganong nakaingon ko, tanawa sa Rapitulfo, tanaw mo Rapitulfo bisag mga 10 episodes lang. Makita na ninyo, mo pa'y pangit, mo pa'y mga bit. Yati. Makasapot ha? Makasapot. Wala ko'y matubag. I'm just speechless. Because that's true. Unattractive men. Para atong ni Mikyat na kainomdom ka sa one of our old episodes. Dili gwapong iyang bana oy naunsa. More to. But the beauty is in the eye of the beholder. Okay, let's not talk about physical appearances. Ano every time mag-podcast sa mukha tul akong ilong. You're allergic to me? I'm probably allergic to this. Ay, tungod sa microphone. Basin lang. Anyway, mo na to. Sige. Guys, reminder lang pod. Dili kayo tamutuo dayon sa mga accounts nga naga-post og statements because they might be parody accounts, di ba? It will shape the narrative niya. Lisod na kayo bawion because it's the whole world sharing it. Lisod kayo. Lisod kayo na siya ikuan. No? Marag pugngan ba ang pagkalat sa fake news? Oh, nya, dili ba yan na tanan kung kintahay mangurek ka, itama nimo ang mga maling impormasyon. Lisod na gihapon kay na-spread naman ang mali nga impormasyon. Oo, niya. Mas lisod karon, mas ni triple ang kalisod because of AI. Oh, no? Naagay to'y picture si Inday Sara o si BBM ba? Ha? Kita ka to? Katong nag-hug sila nga para di pod, pinaingani pod. Ay kanang literally, jumbotron, muragi, butang lang ilang naong ba? Oo. Katong nga viral picture jud sa ni Andy og ni Christine Cabot nga nag-hug sa Coldplay concert. Kadto mismo nga picture gilisdan lang og naong ni Inday og ni BBM. Murag tinuod guys. Lisod kayo lisod kayo siya ignon nga kanang fake kay kanang ako I have an authority to say this ha. Why?
Hello, gi-question Unsa? ta mo. Unsa? Because I am a graphic designer by trade for many years. I started in 2011. Oh. So I think I have an authority to say if that photo is fake or not. I would know. As a chronic online person, you Chronic morag illness. you can ask me. Tama ba ni nga picture o meme lang? Pero sa video maglisod ko. Oh. Maglisod ko sa video o identify kung fake na or dili. Pero pag pictures, kaya na kung gusto niyo consultation. Consultation, may I help you? Yes, pwede na siya. Pero na-comment rin siya. Also. Oh, basa ha. Sa una, hadlok mga babae o gwapo kay basin babaero. Pero karon wa na gipili bisan pangit mao pag kusog mga bit basta daghag sapi. Mao tama ka na. Naghimo pa gani kanta si Andrew Iana, di ba? Humanap ka ng pangit Ay uno. at ibigin mong tunay. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Mao. Kay naay ang message sa song is kung gusto gyud nimo malipay, dili ka biyaan, di ka ma-heartbroken, di ka masakitan, pangitag pangit. But that's Okay, not, loyal ko no ang mga pangit. but that's not that song was an inspiration before, but now it's not true. It's not true no more. Times have changed. Times have changed. Maupay mga bet. Isog kayo nga naman. Diri na ta mag-read na ko shout out. Grabe mo rato. Oh, ingon gani ko, bumubo lang atong episode. Sige. Ana si Rora Noah Zorro. Shout out kay Rora Noah Zorro nga nag-binge listen sa atong mga episode. Shout out Rora Noah Zorro. Mura siya pangalan sa drag queen ba? Ay uno. Kay kanang smooth gani kayo, like mura siya og kanang unsa ba? Laganja Estranja. Ana god, Rora Noah Zorro. Kanang murag di ko ka maglisod og sulti. Ana si Rora Noah Zorro, di ba? Sige pod kog sugal sa in response ni sa katong episode nato nga si Vice Ganda gambling app endorsement. Ana siya, sige po kong sugal sa una pero niundang ko kay na-realize na ko na mali ang sumugal sa wrong person. Ala ka, Nag-care si Kringkay sa imuhang comment. Nag-care siya. I'm so proud. Og si Wilmar, blank, ana siya, daghan na minaw taga Germany, kay mingaw and boring manggo diri sa Germany. Ay, ang Germany! Murag Davao, boring and mingaw. Ay, okay. Dagan na suko. Ay, nakita na ko sa Reddit no. Daghan ko nag-post na kanang ning alma sila nga kinsa nag-ingon na boring ang Davao. Huy, murag feeling nako didto mo nakadungog sa Dili Ni Advice. Sorry kaayo. No, ambot lang ha. Dili lang ko mag-claim. Feeling nako katungod ato na episode dagan nag-post sa Reddit nga boring daw ang Davao unsa ka tinuod mga ano. Feeling nako kay sorry kay guys ha. Pero opinion man gud na mo to. It's my opinion. Or siguro boring lang jud ta na pagkatao. Basin. Sige There lang. could be truth to that. Oo. Pwede. Nag-ingon mi boring ang Davao because siguro sa among lifestyle dili pud mi tigawas mo nang boring. O di ba? End of story. Ay, oo. Dawata ang kamatuoran. Oo. Pero if you really will look into the corners of the internet or the corners of Davao City. The corners of Davao City. If you would really look, na jud dagang kalingawan siguro. Sa corners of Davao City. But that's because we don't like clubbing. Maybe that's their way of saying dili boring ang Davao. Kanang mga clubs, no? Because we don't like that. Walay lingaw na establishment ba? Dili sa Davao. Wala. I don't know, or boring lang jud siguro kung na tao. Sige, anyway. Sige. Oy, time sa, siya, si Wilmar Blank, ipanayon ako kay naputol. Nag-side story na punta, naputol. Ana si Wilmar,
Maayo na lang, maminaw mininyo, mawala pa among kamingaw. Oh! Makatouch, no? Makahilak. Nakahilak ko, mga 0.7 ml of tears. Na-inspire ko. Gani, no? Na-inspire ko mo pa dayon. Di na ba yung mi? Ay! Hoy! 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 Kabalo mo, nga nung absent me last week. Absent ta last week! Wala ta nag-acknowledge. Ay, sorry. Sorry, guys. Nag-absent me because it was my birthday! Happy birthday! Kato man ang kanta nga, Darling, hold my hand! Nothing beats a Jet 2 holiday. Kuan man gud na. Di ba kay Katy Perry man ang song? Dili, oy na ay, lahi pod na kantaan Ay, na. abi na ko, Darling, hold my hand. Like a birthday every Lahi pod na. Boy, when you're with me, ananana me, ananana birthday holiday. Mo ba? Ay, Ay, Marcia, amo ko parody sa birthday song ni Kuan? Ni Katy? Oh, Dili, dili. nagi kantaan na. Wa man ka nakita. Uy, Wa man ko na. kita di ay, uy. Uy, salamat ni Shell. Happy birthday siya ni mo. Ala, happy. Uy, thank you so much. I'm already 38 years old. Hey, congratulations. I'm so proud of saying my age. Guys, let's normalize embracing our age. Don't be afraid to say it. Kay kasagaran, same edad, secret naon ka. Embrace your true age. Bitaw no. Embrace it. There's no problem. Anak lang dyan na siya ang life. Uy, si Nichelle, di ba taga Germany po ka idox? Ha? Idox sa mga tao. Ana siya, mingaw, labinag, naa ka, gapuyo sa gagmayng baryo. Samot na kung approaching ang winter, makadepress, labinag, naanad kag city life or extrovert ka. Ay, ang Kabalo pasabot ka, niya no? sa Germany. Oh, mabuhi siguro ko, ana. Ako pod, Michelle, ang imong kahimtang, ganahan mi ana. Feeling na ko, no, mabuhi ko diya. Gani. Duol na tag age ninyo, guys. Nawala gi, tama pa ko. Oo. Tama pa ko. Pero Michelle, imong kahimtang nga kanang boring niya padung winter mo, dyan na mong ganahan ni kring-kring. Oh, gusto ko, ana. Kay nagsabot na ba may pag matigulang na may retired, wala may gipaskwela. Ang among buhaton, magtapad mig balay sa either Bukidnon or Baguio. Or Bukidnon dito ang final. Bukid nun. Mangita mi og kanang lugar nga bugnaw nga diha lang may maglingkod ana. Day, tanawa pag ito, day. Tanawa siya, day. Ay, naami porch. Oh, Kaya natay nga porch. mulingkod mi sa porch nga nagatubang sa kalsada, mang judge. Oh, Mang judge og man mo agi. Ay, dili sila bagay nga uyab. Gwapa ra ang babae. Ako joke. Saban. Tanawa pag una ay moagi o si Linda. Moagi si Linda. Plastic ra ba kay ni bayhana? Wa yun na siya lami ba kay kusog kay na siya manlibak sa talikod. Ay tura na ni dool na. Ay Linda, kumusta naman ka da? Ikaw ra dito imong pasabot. Pero lain-lain gyud ta, di ba? Ang opinion namo sa una nga boring ang Davao, it was our opinion. No? It's our opinion. Mo gani kay tungod sa among lifestyle po, di mi ganahan mo gawas. Unless gyud og need mo gawas ra gyud ko, no? Two things. Mulaag sa Buda or kanang bugnaw nga dapit sa Kapatagan or sa Barakatan or na ay PTA meeting or mapalit og PTA requirements. meeting. Basta ka ng grocery, basta essential jud kay siya. Kung mulaag manggaling ko sa lugar nga bugnaw. Mora gyud na, diha ra ko ninyo matay makita. Diha ra ko ninyo matay makita nga mag-clubbing no kung 90s R&B ang sounds. Ikaw na lang gani ang mag-DJ, no? Mag-practice ko eh. Mag-practice kay ngano kitang duha magkuanta, mag-duo DJ, pwede na siya. Oh, Sige go. pwede na eh. Sige, maghimo mig club, guys, para sa mga idaran. Ang magsugod ang club alauna sa hapon, unya mahumantag alas 5. Kay pagka alas 6 mga tuog magkaon na tuog. Ana na siya. Not a club for millennials. 1 p.m. mag-start. Why not? For old people. Akong gihuna-hula alas 9 sa gabi mahuman. Dili, kring mura gabi na kayo ng alas 9 po. Alas 8. Pwede man alas 8 sa gabi. Pero gabiin na jud kayo ng alas 9 para sa ko. Sige. Oo. Alas 8. Murag katulugon, sakit na siguro akong likod, ana. Maghimo mig club, guys, at atangin ninyo. Ambot karon sa ana siya. Magulatag mga financiers. Himo mig club for old people, millennials and Gen Xers. Ang mga tugtog puros 90s.
90s and early 2000s. Oh, 90s. 80s, 90s, early yes. 2000s. Late 80s, 90s to early 2000s. Oh, kana lang yun. Kana lang yun ang tugtog niya. Every Saturday na siya, alauna sa hapon magsugod hantod alas 8. Uli alas na tag 8. alas 8. Kay katulugon na ang mga sakit sa likod. Dili ka makadungog og Ariana Grande. Oo, dili ka makadungog og mga Olivia Rodrigo, dili Mga na. Katy Perry dili. Dili, mga ASAP Rocky, dili. Dili na ninyo madunggan. Ang madunggan ninyo gikan sa Earth, Wind of Fire padulong sa Jennifer Lopez. Tama ka na. Sige, Tama sige. ka na. Sige. Pero manghaplas ta daan aron di manakit mga kabukugan. Ay, himuo na to ng humidifier. Ang comment gikan to kanin siya manghaplas ta daan aron di manakit ang mga kabukugan. Himuo na to ng humidifier sa entrance pa lang daan, guys. Ay, oo. Mag-aso-aso ng mga eucalyptus diha. Tawa ipikasin. Oo. Ano po si Nathaniel Omorag Children's Party. Tapos, kuan pod ka na sa mga dili manginom, mag-serve lang ta og juice. Naay tay juice, Wholesome naapod lang. tay ilim nun. Kung Oo, gusto ang mga wholesome. mailim nun. Naapod tay mocktails. Oo, mocktails. Natay mocktails. Unya, pwede na to suguon ang chef nga. Latan og maayo ang mga usabay mga meat diha. Kay basig sakit na ang mga ngipon. Ay, oo. So, latan. dapat it melts in your mouth ang mga karni. Oo, Mga barbecue. Oo, yan na. Okay. Oo, di ba? Niya ang mga pulutan dili na pwede ang mani kay magsakit na ang mga ngipon sa mga Ay, katigulangan. Oo. Kailangan ka to mga melts in your mouth ng mga snacks like fries or something. Oo, sige. Sige. Buhato na to na, guys. Wala lang takabalukanos pero nice idea na siya. Napailaing comment diri si Rorona Wazoro. Unsa may Rorona Wazoro. If you can see me in the video, I would say it like this. Rorona Wazoro. Na-doubt ako nung gamay. Rorona Wazoro. Ano siya? In response to kalipay sa mga batang millennial, ano siya? Bantog sirado na di ang library kay wa nay libro basahon kay wala gipang uli ni Darling. Ay, ako'y napasangin. Sirado na ang library? Kasi pasabot niya, sirado na ang Ford. Bantog, sirado na ang Ford Academy. Hala, kalain po. Si Darling laging gipasangin lan. Hala, Tungod kang Darling. Hala, kalain ni Darling. Ay, nako. Unya, guys, dili na tamahuman. Thank you so much sa pagpaminaw sa amo ang Nagdilaab nga episode. Ang sunod na mo nga episode kay Sugilanon at tangina ninyo next week. Pero actually, mo record na may karon. Pero next week ako ingnan para dili next week. At tangin ninyo ang among Sugilanon episode Later this week. Oo. Pero actually, karon na may mo record. Sige. Welcome to another episode sa Sugilanon. Hi! Hello, darling! Hello, Kringkay! Kumusta naman kakarong adlaw? Sa katula kong ilong. Ordinary people, extraordinary stories. Onya, una sa tanan, i-remind lang ta mo na mag-join mo sa Dili Ni Advice group sa Facebook. Ambot kung unsaon ako ng group para managhan ang kuan, oy. Ako asang huna-hunaon kung saan ako na pagpadaghan dira. Dili kay pagsulod nila sa atong club. Di ba natay club for the old people? Pagsulod nila na diha, ipakita sa kung member ba siya sa Dili Ni Advice group. Kay kung ipakita nila nga member siya sa Dili Ni Advice group, 50% off the mocktails. Ay, okay. Sige. Kung member, pero kung dili ka member sa group, dili ka taga ang mocktail. Wala kay discount. Ay, dili. Kung gayong dili taga anong mocktail. Wala kay discount. Sige. Natay story diri karon gikan sa ang original post diri came from Boiling Waters Facebook page and I figure gikan jud ni silang Facebook group. Kaya ang kaning Boiling Waters Facebook page na sila Boiling Waters Facebook group. Wala may pa sila. Na sila mga members dito posting anonymously. May pa sila. Dili man sila podcast kring. They're just a page. Sila. They're just a page. They're just a page. No, there's just a page. Don't sit with us. Dila, joke lang na. Sige, basaha ang ato ang Sugilanon story karon. Ako'y mo basa sa title. Sige. Ang title sa atong Sugilanon story, ang dami ninyo inyong mga sarili. Usa day link sa
Unsay link? Unsay link sa group? Be, hatag tani ang link sa group, be. Latsa ha? Ay sa. Katula ko ilong, guys. Sig kato si mo ilong. Uy, mura naman na siya buang. Uy, dali siya formal. Ambot kung saan ni pagpadaghan, share. Copy link. Ne, butang na. Wala, kung saan ako pagbutang diri di mo watch chat. Dobi. Ay, okay, sige. Ani. Enable preset pinned comment. Ala na ay pinned comment. Asa ko mo adto? Diri, write a comment. O tura na, nagbutang ko og link. Ana, nanay link sa atong Facebook group sa mga gusto mo appeal. Kay pwede mo mag-post anonymously diha. Ang admins dili gyapon makakita ana. Oo. Dili may makabalokin sa mo kung mag-post mo anonymously. Ay, oo. That is important. Oo, dili mo makakita. Dili na mo mabalaan kinsa ka. So kung mag-post ka diha og very very embarrassing story, nobody would know who you are. Unless i-reveal nimo imong sarili sa comment. Nabay mga buguon ng mga ngana. Hello admin, please don't hide my identity. Ana sila. Kani, ang title sa atong Sugilanon story karon kay dili gyud nako siya makis kay baho iyang baba. Ug klaro kayo iyang tartar. So tong nagkakwarta ko, gidali-dali nako siya og dala sa dentist. Oh, basa ang story. Uy, salamat kaayo, darling. Basa ang story, basa. Sa pag-share ani nga story. Ano ni siya? Pagtuon ako, bulagan niya. Pero iyang gidala sa dentist. Basaha sa ang story para basaha sa. Sige, basahan sa ang story kayo niya nasa. Kunya nasa ko mag-react. 30F, 29M. That means 30 female, 29 male. Ang magpartner. Ang magpartner. Almost 3 years na mi sa akong partner. Pero honestly, kapoy na jud ko. Ay, kapoy na siya. Hindi kapoy na kag. Grabe po. Ay, okay. Gwapo siya. Puti. Tay sa white gotta be white. Basta puti, gwapo or gwapa dritso, no? Ngano ka na? Ana, gina. Stylish. Wow. Nay dating. Wow. Pero grabe ka pabaya sa hygiene. Alaoy. Wala, canceled na. Sa una, tong first year na mo, di gyud siya maligo. Grabe po. Pero eventually, nakarealize ra siya o nagaligo na siya. Ay, salamat. Salamat. Then, akong nabantayan, grabe kahugaw iyang kwarto. So, pag stay na ko sa ila, nag-general cleaning yun ko. Hardcore. Alaoy. Deep cleaning. Gani. Daghan kaayo siya kuto. Hi! Ay, ana, nagiday kalala ang hygiene kay, do you know an adult that still has kuto? I've seen one of those. You've seen? Adult? Parents? You know, I commute. I synced on the commute. Unfortunately. Mga parents na mo, gikuto, gyapon mo. Anyway, sige ko. Basta hindi, batanon pa to ako nakitaan. Anyway, hala, grabe nga na jud ko, grabe gikuto. Nga nakalala ang hygiene. Go. Daghan kaayo siya kuto, taas man good. Iyang buhok, halos 1 year jud bago siya nisugot na mga haircut. Nag-away pa mi kay ingon siya nga wala daw nako siya gidawat. Hala, oy, gaynan ko. Nakareminis lang ko ha. Side story. Panahon man ang story, pero mag-side story ta. Nagareminis lang ko karon. Kay gaynan ako anak ni Nathaniel Blanc. Oh. Kay na siya'y sando. Guys, nga. Ay, dili siya sando. Originally, t-shirt siya with hood. Nanahimong sando. Nanahimong sando. Kana siya nga t-shirt nga nahimong sando sa kadugayan. Murag, uyab pa mi, t-shirt na niya. Balinaan na sa ihang possession, ginasuot na niya sa siguro wala pa mi uyab. Hantod nagkauyab mi, ginasuot na niya. Hantod karon naapa na siya nga sanina. Yaginan ako siya at many milestones in our lives. Magbakitan ako na nga sanina, mo anak ko nga, pailabay na ragod nato ni Pang, kadugay na kaayo ang sanina, gabok na anak ba, pangit kay siya tanawon. Pag suoton niya to, pangitan ko sa iyaha. Ay, di ay, Dili siya ang pangit, pero
the whole thing, pag Di ay ba? suoton niya, murag, usama ni siya, oy. Dili mo ni siya formal, oy. Ana, Di ay good. ba? Oh, ginapambalay lang gud niya, pero di gyapon ko ganahan. Ana ba? Kung ilabay na nato niya siya, di man ko nimo ginadawat. Oo. Nga na ang mga linyahan. Oy, Nathaniel Blanc, naminaw. Ah, ano siya? Homeless man guro ni. Elementary pa ko ato na t-shirt. Oh, elementary pa do siya. Antod karon apa na diha guys sa among cabinet. Sa To among, this day. yes, right now. He's probably wearing it. I don't know. Pero sige, balik na sa story go. Pero ang pinakagrabe iyang dental hygiene. Hala, diri na ta. Dili gyud na ko siya makis kay baho iyang babao visible kaayo ang tartar mo na ang kinaluodan sa tanan. Niingon na jujag tartar. Mao na ang kinaluodan. The name. Nganong uyab mo? Nganong naabot mo 3 years kung makita iyang tartar? Dili gyud na mo. Pero nganong nagkagusto siya in the Dili first gyud na place? mauyab in the first place ba kung visible ang tartar? Nganong nagkauyab sila in the first place? Kung makita naman jud ng tartar pa lang, pag-istorya pa lang ninyo, hi, ana mo, smile naman dayon na. Dili din na makita ng tartar. Makita, oy. Makita man yun na. Nganong nagkauyab mo in the first place? Siguro, na siya yung mindset na, I can fix this man. Okay, I can fix him. Oo. Kay Ana ba yun? gwapo man Gani. Ano siya, gwapo siya. Puti. Stylish na dating. Mo na yung description. Sa to pa, everything checks out except for the tartar. Ikalaw na ng tartar. So, muna na siya nga, I can fix this. This is like one toothbrush away. But she could not be any more wrong. Padayon. Pagkakwarta nako, ay, wag yun na gibulagan. Kaya nga no, pagkakwarta nako, gidala na ko siya sa dentist para limpyuhan. Pero, wa ra gihapon niya gi-maintain deep cleaning tanan kay tamad mag-toothbrush. Unsa man na oy? Deep cleaning. Pero guys, di ko mo to nga di siya mo kiss. Uyab good mo, di mo kiss. 3 Grabe. years. Grabe. Giunsa man na. How can you show affections to one another if dili mo mag-kiss? Speechless ko. For the first time, darling is speechless. Oy, nahadlok ko. Anyway. Napaysa. Padayon. Padayon. Lawayon siya kung matulog. Sige, glaway. Ugbaw kayo ang unlan ninig mata. Kalay na na eh. Ako gyud ang uli kay. Nagdugay sila 3 years, no? Sa ato pa, nagatapad pa dyan silang tulog kay. Makita man niya, naglaway na tulog. Lawayon siya kung matulog. Sige, glaway ug baho kayo ang unlan, inig mata. Ako gyud ang mulikay. Sa ato pa, nagtapad na silang tulog. Nagatapad silang tulog. 3 years, good. Mag-unsa man mo 3 years, magampo. Sige, go. Padayon. Maka-turn off, good. Nya, kung mag-intimate me. Nag-intimate pag yun sila. Mao gani no, magunsa day mo magampo, mag-intimate mo. Oh my God! Moubos pa jud siya sa ako. Sige, usabon na to ni nga line. Ato ni i-emphasize. Maka-turn off gyud. Unya, kung mag-intimate me, muubos pa jud siya sa ako. Muna Bisaya na, he goes down on me. Gani, he goes down on me. Muubos pa gyud siya sa ako. Sa ato pa guys. Sa wholesome description ani is sa pag wholesome description ani. Gikaon sa lalaki. Dili gikaon, dili hosa man gikaon. Ay dili hosa. Mukis. Ha? Mukis. Ay mukis. Hala oy, kadali lang. Ayaw na oy, dili na. It's so awkward. Dili gikaon lagi niya ang cookie. Gikaon sa lalaki ang cookie. Kay ni adto man siya sa ubos. Naaman dito makit-an ang cookie. Sa ato pag gikaon sa lalaki ang cookie. Karon, padayon. Sa una, wala pa ko kabantay pero tong napansin na nako, nagka-issue ko. Nagpa-check up ko sa OB-GYN niya. Dito na ko nabala na nagka-infection ko. Nagka-infection siya sa iyang ubos. Tungod sa kahugaw sa baba sa iyang uyab. Grabe, no? Huy, kabalo ba mo? The mouth is like
the mouth is very very kanang critical na siya nga kuan guys, part sa atong lawas kay diya nagaagi tanan ang mosulod sa atong It's literally an open wound. Oh, Bitaw. to be fair, there are many open holes in our body. Diba? But the mouth is a willing hole. The mouth is I can't stop laughing. Yawa man ni si Nathaniel Blanco ay mapahiubsa nun ang tawagan. Ay! Sa mukha ni nga story ay. I don't okay, anyway. Giistorya naman ako siya. Napadayon ko. Palitan ako toothbrush. Oo. Toothpaste, Kana. tongue cleaner. Every time mo ka no matulog, di gyud ko makalimot mo remind nga mag-toothbrush or floss. Pero naapil na akong pamilya na bother po sa yung hygiene. Naapil na gani yung pamilya no, ulaw na kayo na ba? Love man ako siya pero always good ko ma-turn off. Love siya Juday na-turn niya. off. Wala siya na turn off. Di ani ni siya guys, nako explanation. Ano, yab gihapon sila, wala siya na turn off. Yes. Nako explanation. Di ba kanya-kanya matag love language? Ang iyang love language kay physical appearance. Pero murag na list lang sa ranking ang hygiene. Kay nag-mention man gud siya sa first nga gwapo siya, puti, stylish na ay dating. Those are the things of all the characteristics she can mention about the partner, about her boyfriend. Kana gid iyang gi-mention guys. Pwede siya mayong caring, hardworking, Ay, oo. pwede siya moingon og kanang sweet, ginadate ko, Physical ginatagaan ko. attributes ang iyahang ano. Sa kadaghan nimong i-describe sa imuhang partner, kani gid iyang nabungat guys o salat asa iyahang post, gwapo, puti, stylish, na ay dating. Ay, Sa ato pa, ang no. iyang murag iyahang preference gyud, ang ginapangita gyud niya sa isa ka tawo is ang physical appearance, ang pagkagwapo. Okay, Na- gwapo man gyud. Naa man jud ubang tawo nga na kring, nakoy kaila nga kanang katulad na share na ba nako? Nakoy friend, nakoy friend lagi nga kanang nay nang uyab sa iya ha, amot na share na nako nay. Ay, oo, na-share na Oh, nimo. nay nang uyab sa iya kanang engineer, dakog sweldo, caring, loving, sweet, ginapalitan siya og gifts ana niya. Dili gyud niya sugton nang uyab sa iya, dili niya sugton kay kulang daw ang kamot, ang finger. Kulang ang fingers. Oh, kulang ang finger. So, ibig sabihin, importante sa ang physical appearance, di ba? Oo. Naay nga nga tao, just like this one. Kaning nag-post, kaning original poster, ani nga post sa Boiling Waters PH. Importante siya. Pero, wala lang niya na-account ang hygiene. Nakalimot siya. Dili sa nakalimot, pero murag list priority na niya ba? Ay, Kumbaga, dili nakalimot. Kay 3 years good. Dili yun siya nakalimot kring list priority na murag I think I can fix this. Ana, na siya yung mindset na yung I can fix this man. Ano Ay, siya? oo, sa bagay. Kay kung pangit ang lalaki, dili naman na mo gwapo. Gani no. Ay, pwede. Kring, pwede. Uy, pwede man magwapo ang mga pangit karon. Ano, may plastic surgery. Oh, pwede naman. Pero luoy lang ana inyong anak. Kay mo gawas man gyud na ang real DNA nimo. Ay, oo. Imong offspring makuha mo gyud ang imong genes. Oh. Di ba? Nakoy question. Mo niya tong kuan. Istoryahan. Pero wala pa naman nagbasa. Uy, naman ako basa. Yes. Humana. Humana kagbasa. Ay, okay. Humana di ko basa di ay. Nakoy pangutana. Ah. Why does he have no hygiene routine? Wala gitudluan sa iyang parents. Mo ganino kay hygiene, the habit starts from childhood. Imong parents ang magtudlo. Asa di ka makabalo? Alangan sa silingan. 'Di ba si pilosopo kay ta. Asa di ka makabalo manot brush, manghugas og lubot, manghugas og tintin, mag mouthwash, maghilamos, maligo, mag-haircut. Asa di ka makabalo sa silingan? Dili sa imong parents gyud nagikan. Medyo naluoy ko sa lalaki. How did it come na yung ani iyang batasan? Dako na siya. Adult na siya. Hoy. Ang edad sa lalaki 29. He could have started his routines teenager siya or maybe in his 20s. Kring, formative years mo nang kanang gamay pa ka. 'Di ba? Ingon gani nila. Hoy. Mag-stick People man na sa change.
Yes, sure, pero Let wala me set myself as an example. Katong bata pa ko, dili ko ganahan manutbrush. Pero karon nagapanutbrush naman ko. Sukad nga nag-20s ko. O, di ba? Sa teenager pa ko, dili ko kagapanutbrush. Pero pag 20s na ako, nagapanutbrush na ko. So, I started the habit of panutbrushing. Wow ba? 20s. That guy could have done the same thing. Ang ako lang good kay wala gyud nakabadlong yang mama. Let's say itudlan siya siyang mama niya, tapulan lang gyud siya, pero dili gyud maka-remind iyang mama. Hala, ang mama ang ibasangin nag-reflect. Ang mama o papa. Ang mama o papa. Ang values man good sa tao. Pag tan-aw na ko ana, mag-reflect gyud na sa ginikanan. Ing ana gyud na. Mao na sige ko remind sa akong mga anak, ayaw ko ninyo tagi og reason nga mo adtog school for guidance. Kay mo reflect gyud na sa ako Dili na sa inyo mo reflect sa parents gyud na. Dapat the only time na mo adto kog school kay nagka-award mo. Oo. Mo lang na never ipatawag kay guidance. Kay mag-reflect man jud na sa parents. Sa parents Kung yun bully imong anak, saman. Kay kisa man na to na i-blame sa bata, dili sa bata, sa parents gina siya. Para sa kuha lang niya, it's my opinion. Yan, mag-post po sa Reddit. Natoy nag-ingon ba na shut up! Dali, opinion ako to. Dali. Opinion po to niya. You're entitled to your opinion and this mythical person is entitled to her opinion. Mythical dragon. Pero di ba ngano man jud nga wala siya hygiene. Nganong ing ana ni abot sa pwede po na siya ginasundo nga lifestyle, hippie. Pero dili po gumuto ang mga hippie damak lang yun siya. Kanang hugawan na may mga hippie siguro nga limpyo. Or limpyo mas wala mga hippie, wala mong juko kayo. I don't know any hippie. I-feedback do ninyo guys, namoy kailang nga hippie niya. Limpyo ba sila og nay kuto? Paki-comment daw. Expose your hippie friends. Gani. Ayaw lang guing na ang pangalan. Another question. Nganong nag-aagwanta siya? Kay gwapo lagi. Mao lagi na no ang iyang priority ba sa iyang preference, sa iyang love language is the physical attraction. The physical appearance. Mo na naman guys, mao jud na lain-lain man ng mga tao. Nagay uban tao nga ing ani nga kanang dili gani magtan-o sa looks, ang ginatan-o brains. Mas sila intense sexual tension pag let's talk about physics. Let's talk calculus. Wow! Talk to me about astronomy. Naay mga ana nga tao, guys. Napoy yung tao nga kanang ganahan kayo magtanaw og kanang mga tattoo. Bisag nagkabangag-bangag nang naong basta kay dagag tattoo mo ni ako Ay, di ba? Napoy tao nga bahalag bugo, bahalag nonsense ka storya, bahalag bugo pero gusto nila buff. Ay, mao ba? Ana dakog lawas. Okay, Johnny Bravo. Nga na, niya bugo kayo, di ba si Johnny Bravo? Man, I'm pretty. Kuha kayo niyang tingog. Naing ana nga tao, guys. Napoy tao nga kanang nagapangita og kanang mga sigig regalo sa ilaha. Sige sila palitan. Ay, gusto silang mga princess. Princess treatment. Na sila inaayong ana. Napoy mga combination. Naay mga, it's not just kanang black and white na kanang kanilang gyud. Specific, dili. Naanay checklist. Physical, check. Gifts, check. Macho, check. Ala, perfect ang gipangita. Unya, ang hygiene. Wala na check ng hygiene. Mo na nga, in love good ang babae. Ngano nagdugay siya 3 years. Murag, wagay siya ni, ingon siyang post kung nagbulag ba sila, wala. Wala, oy, sila gihapon. Wala. Pero napo ko yung another question. If he's not willing to change his habits, does he really love you? Because it's clear that you love him. Tapos, sige po kag ingon sa iyaha, sa imong problema. O dili man siya kanang naga-cryptic ang babae. Dili po siya niya, sumaka niya. Ginadala na gyud gani niya dante. Sa ato pa, it's clear what she wants in this relationship is for you to change, for you to brush your teeth, maintain your clean teeth, moving forward, use the tongue brusher, use the unsa ba, magpaputol kag buhok ana.
nagaingon siya. Na siya ginasulti niya iyang gusto, but apparently the guy is not listening. Kay nagdugay man sa iyahag 3 years. Ganong, okay naman de siya nako. Gitolerate. Gitolerate. Oh. Unya, ang tanong sa lalaki ay, di man kunya bulagan, maski ang ani ko. Gani no. Gani no? O tanawa ang comment ni Mark Plank. Grabe na antos niya ang kakatul sa ulo. Naapo di tao na gusto og kutoon. O ang babae, ganahan siya kutoon To nga be tao. fair, dili siya gusto kutoon. Mo ganing ni angyo siya nga magpaputol og buhok. 1 year sila nagkumbati. Bag-o na putol ang buhok. Ay, nakakuan na ba? Naka-dreadlocks na no. Wala man giingon. Ang ingon lang kay 1 year daw bag-o na putol ang buhok. I'm just joking. Siguro na-enjoy siya ang lalaki niya kung masabutan, na-enjoy siya sa iyang kuto. Ganahan siya. Ganahan siya na ikuto kay ma-enjoy Ganahan siya. siya magkatul-katul. Ano? Ganahan siya mamunit. Ano? Gimo niyang gihimo niyang hobby kay ganahan siya kada mo ana siya siyang ulo kay naa siya makuha nga kuto. na-remember. Hello pets. Na-remember na ko akong classmate sa una. Gani no. Naana na ko iyang hair niya. Pag ana na ko nasangit sa akong kuko ang iyang kuto laguta. Nangatol akong ulo. Dili na ko siya malimtan jud. Na di na ko siya malimtan. Kabalo ko unsay ang pangalan. Ayaw nagsulti buang. Naminaw pa lang to dire. Yay! Oh my God. Gamay ra ba kaning Davao nga chismosa pa jud. Ingon ni darling ko tuon daw ka. Oy, wako ning pangalan. Wako ning pangalan ay sigkuan gara pon mo. Sige go. Magbis Academy na ta. Asa naman? Basa og comments? Ha? Basa og comments? Ay na. Dito rin mo man ang story sa ang Sugilanon ni wala kabalo sa ang pangalan. Oh, wala Ang anonymous. Sugilanon ni girl na alama pogi boyfriend but he's got tartar. Oo. Okay. Mora to. Dobby, asan ako? Best Academy. Business Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. Taysa. Ang bad friends ba? Ang bad friends sa podcast, ambot kung nagapaminaw ba mo or nagatanaw mo bad friends sa podcast, pero nanapod sila segment or dili segment. Dili man to segment. Ay, na topic lang nila. Nagkasin lang sila ngayon ato nga nagtudloan na sila unsa ng Bisaya word. Nagtudloan na silang mga Bisaya words. Oo. Kaya naa sila guest nga Bisaya. Oo. Naamam good sila co-host na Bisaya gyud. Nya Oo. kining co-host nagdala og guest nga Bisaya. Oo. Then it's just a coincidence nga ang ilahang Bisda Academy or dili Bisda Academy ang ilahang feature na word is giatay, which we also feature diri sa among podcast. I would just like to declare for everyone in the internet that we were the first ones. Giatay is a common word man kasi. It's a common word. Giatay? Everybody says giatay. You got giatay on your face. Ano Ala, si Andrew. Do you know how to cook adobo manik? Anyway, the word or phrase is baho or baho. These are two different words. They are spelled the same, B-A-H-O. Yeah. But these are two different words. Uh-huh. Baho and baho. Mm-hmm. So baho is like the hard stop. Mm-hmm. Baho is adjective. Yes. What does it mean? Used to describe something with an unpleasant odor. It smells bad it describes something with an unpleasant odor. Basta ang sample sentence. Baho kaayo ang ba sa akong boyfriend. Mao to gidala na ko siya sa dentist para magpa-cleaning. Pero mukis gihapon ko og magpakaon og cookies sa ubos. Magpahiubos. Mahiubsanon. My boyfriend's mouth stinks so bad, so I have to take him to the dentist for cleaning, but I still let him go down on me. And kiss him. I still kiss him. Mao ka na ang baho. First meaning. Adjective. Medyo hard stop siya. Baho. Adjective. Mm. Now, the noun, it's figurative, idiomatic.
is baho. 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 Hard stop gihapon siya no, pero, Pero- dugay ka sa ba. Elongate ang ba. Baho. Napod ba baho? Ang bass. The bass guitar. It's baho. Ayun, no, baho. So three Soft stop, baho. three meaning, one word. Ay, okay. Pero dito sa number 2, baho. Hard stop Baho. gyapon pero murag longer lang ang baho. Okay, go. A person's hidden flaws, scandals, or embarrassing truths that eventually come to light. Uy, it also is the literal the literal translation of stench. Baho. Stench. Yes. But we're talking about the idiomatic Oh, meaning. we're talking about the idiomatic meaning. So is 4 meanings? Dili man kay ma-insert naman diri tong stench diri kring. Mao ba sa Oh. first? Pero it's noun katong stench. Ma-noun o ma-adjective siya. Okay, so dirita sa figurative idiomatic meaning, sample sentence, nigawas na gyud iyang tanan baho sa office kay igat man gud siya, sakpan walay sekreto nga makumkum. All her dirty secrets finally came out at the office. She was just too flirty, busted. Nothing can stay hidden. Oo. Then the third meaning is a noun as well, pero ang soft na gyud kayo ang pronunciation. Baho. Wala siya hard stop. Baho. It means the bass guitar. That's it. Bass. Ding, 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 Si ding, Nathaniel ding, Blanc ding, kay ding, kabalo ding, ding, magdula ding, og ding, ay kabalo ding, mo gamit og baho. Kabalo mo play ay kabalo mo tog. tugtog og baho. Baho. Mhm. Ala, oy, dagan kayo mong natunan ay 3 words. 4 words. 4 words, one spelling. B-A-H-O. 4 pronunciations. Baho, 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 and baho. Yawa. Baho. Ay, baho. Baho, Baho. baho. Duha ka baho. Oh. Tapos, Ani mangguna ang first manggod tong baho o baho, same meaning but it could be adjective and noun. okay. Ayaw na lang maglibog ra mo. Tama na to. Isa ra ang meaning ana tanan which is yaks. Mo na to siya. Yaks ra to tanan. Okay. Asa man ni? Ano sa man ka? Hala na tandog siya. Right? Mm. Vote in the poll! Kabalugod ka, no? Soft press lang gud na. Amo ba? Ginaduot ni mo. Sorry, good. Mo Asa niya man? atong vote in the poll. Nakatry na ba kag uyab nga bahog ba? A. Nakatry na ko og kamera gyapon hantod karon. Gago man di ka. Or B. Nakatry na ko og sadly nagbulag mi. Ay, so ikaw ba si gina-tolerate o ikaw ang deal breaker ka na? Ubulag na ta. Bulag na ta kay baho agba. Hoy, ana si Michelle, nag-comment pa siya. Hmm. Kaunggoyon na tali iyang BF. Gani no, unggoy man siguro na iyang uyab. Bosin! Wata ka balo. Neanderthal. Unggoy jud na ba? Hoy, pag-comment mo sa Spotify, pag-engage mo, you engage with us. I command you to comment on Spotify or YouTube or Facebook. Yeah. Kung nalingaw mo, please consider... Ay, dili na mong script, guys! Kung nalingaw mo, ayaw kalimot, share this episode with your friends and subscribe para di mo malate sa among latest yaw-yaw. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa ibang paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in for submissions, ads, sponsorships o uban pa. Adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo mo-donate, naami QR codes for Gcash o coffee.com diha sa website. Again, diliniadvice.com.
Nya, maura gyud na guys. Dagang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Oh, so sweet. But Bye. we're not experts. We're not experts. No, we're not.